Hello mga ka-idol. So gusto lang nako no nga magpasalamat dire sa mga tao bitaw nga nag-share silang blessings no pag kami aging mga adlaw. Oo, kay gumikan sa ilang gi-share nga blessings mga ka-idol nakabayad yun ko sa akong utang. Oo, naman ko'y utang pagka last January no nga 2,500. So ako ag yung nabayaran pag kami aging adlaw. So magpasalamat lang ko nila no. Special mention ni Ma'am Arosene Rivera from Italy. So nagpada siya nako og 1,500. So salamat kaayo ma'am. And then og ni ma'am taga Bukid, nag-send gyapon siya nako og cash nga 1,500. Pero nagyapon siya sa gawas sa nasod karon. Oo. So salamat kaayo ninyong duha ma'am sa inyong gi-share nga blessings kay tungod ninyo nakabayad jud ko sa akong mga utang dire. So naimpas na gyud nako no. So salamat gid kaayo. Ang Ginoo na lang mo balos diya kaninyo ma'am. Ug ako man hinaot nga bubuan pa mo og mga daghang mga grasya sa Ginoo, daghang mga blessings nga maabot sa inyong kinabuhi. Nga mag-awas-awas ang inyong mga grasya nga madawat sa inyong kinabuhi tungod kay wala gyud mo magduduha og share sa inyong mga blessings diri kanamo. Oo, pasalamat kog dako sa Ginoo nga gigamit mo sa Ginoo para himuong instrumento para mutabang diri sa amoa. So salamat kaayo ninyong tanan mga ma'am. Oo, amping mo kanunay diha sa gawas sa nasod. Okay, so God bless ninyong tanan. Bye-bye.